Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suat suliran. Ako si Rindon. 30 anyos ug may fiancé. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sperm discoloration. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang grabe gyud ko nga magkapi sa usa ka adlaw. Ingon ini ang mga panghitabo. Bay, tara! Mga pita! Aw ka na noon bay. Go kay ko ana. Basta ayaw lagi ng tagay. Kaya ba, manggod ko mo baliba yung tagay. Good mabitong, kape na lang. Salamat bay. Unsa? Katulog na rin mong pangapi ng adlaw. O bay. Tapos adik kay ko ang kapi oy. May ganin nga kay dili ka magpapitit. Buyag taon bay. Wa ra man sa Ginhinoon. Nak, nagunsa ka pa man din is kusina. Magkutaw ko kape ma. Matuog na hinuon ka pa dong, unya magkutaw kag kape. Oy, nahala, di dyan ka katog ni Ana. Ay naman, di naman kaduot na ako. Dukaon lagi hapon ko ma, nining kape. Oh, bahala ka, oy. Tuod nak, kano sa ganitong kasal ninyo ni Sheila? Sunod tuig pa ma. Oh, hapit na di ay. Anya, kumusta man di ay tuod mo? Okay raman ma. Wa naman gud ko makakita ninyo nga magkuyog. Busy man gud sa trabaho ma. Bisig tigom para puno-puno ba pohon sa among planong pagpakasal. Oh, maayo noon anak. May gani kay nakalugar karon. Siyempre, tagsa na lang ba ita magkuyog tungod sa kabisi? O sa pasam, gimingaw na ko ni mo. Ako gani babe. Gimingaw na sige ko nimo. Babe, di lagi clear imong sperms ha? Mura lagi siya na isakol nga may pagka-brownish. Maulugi. Karon pa sa ninay tabo. Wala sakit? Wala man. Normal raman ang akong feeling. Unsa mo ka day na sa... Posible nga basin tungkol na sa imong sig pangapi, bay. Unya, dark coffee ra ba gyud mong hilig? Bitaw no? Kaya ka na bitang mukhaong tagpagkaon nga, grabe coloring. Ining pangihi na to. Mamay mo gawas nga kolor. Mausab. Ang imo lang ana, inom man jud kag daghang tubig. Pero kung gusto jud ka aron magkampante ka, o pa-check up na lang. Well, it might be due to stress and drinking too much coffee. Maubadok? Pero ayaw ka bala ka. Resitahan ta ka og antibiotics para ana. There's nothing to worry kay so far, the results of your blood test, ultrasound, and sperm analysis are all normal. Thank you, Dok. Rendon, Hapit ako. I-withdraw lang ako. Oh, hala. babe, dugo? Kadaghang dugo. Recorded by X Thunder Gaming. Dito ko nakuyawan kaysa dihang nagawasan ako. Dugo man ang migawas. Grabe na akong kuyawa. Ingon man ang akong uyab. Pero, wa makuyo na feel nga sakit. Sukad adto, giusab na ako ang akong diet ug mas moinom na ko og daghang tubig sa paglaom nga dili na to mahitabo pag-usab. Pero nagkadugay, nagkagrabe naman hinuon kay pirmi na may noon ko maka-experience og testicular pain.
Mao to nga nagdali-dali ko para magpa-test og balik. Ug unya, The blood in your semen is normal. So there's nothing to worry kay it will disappear soon. mo ba dok? Pero kung diskumpiyado ka, we can undergo ultrasound test. Sige dok. Ikay bahala dok. Naa kay varicocele, you need to seek for a urologist for a sperm analysis. Doon na ka ba'y ika-recommend dok? Niya ang resulta. Kumusta man dok? Doon na kay abnormal coloring, decreased volume, and severe oligosospermia. Unsa dok? Doon ako iresita ni mo ha, and after that, balik din for follow-up check-up. Okay? Sige dok. Posible ka nga tungod na sa sige mo kape, babe. Murag anak yun babe. Pero aron sa pagsiguro gusto unta ko nga magkikita og laing urologist para sa second opinion. Oh, sige, babe, go. Niara ko anda mo suporta nimo, babe. Salamat babe. Na ako'y hematospermia for a year. Pero, turn down kog duha ka doktor. May bisita kog espesyalista. Unya, na-diagnose ko sa varicocele and severe oligosospermia. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong naamang kun ining hematospermia? Unsa may hinungdan ini? Posible ka nga sige na kog inom og kape? Ikaduhang pangutana, tinuod ba nga wakoy angay kabalakan ining hematospermia? Kay mawa ra ni sig iyaha? O harmless ra kuno ni? Pero unsa maging main cause ni ini? Ikatulong pangutana, sa diha mibisita kog espesyalista sa miaging buwan, na-diagnose ko og varicocele og oligosospermia. Asa man ko nakakuha niini? Stress na magud kaayo kun ini kay napiktaran na manggod ang among sex life sa akong uyab tungod ini. Ikaupat og katapusan. Okay ra kaha kung magpasikan opinion ko? Doon na ba mo'y laing ikasuggest nga test nga angay pang i-undergo nako? Palihog pangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rendon. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, nga psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never plan a future with people who don't have future plans. Muna nga kanang birds of the same feather kuno flocks together. So kung gunahan kang masinso, adto ka pakiguban sa mga tao nga naapoy panglantaw sa ilang kaugmaon, di kay kanang kontento lag magsuyop-suyop dag shabu og marijuana standby inom na ganahan kag nindot imong kinabuhi. Ayon na lang. So pamili pug tag atong mga kaila nga kampantita kanang komportable bitaw ka nga dili ka mangog outcast, di ka maingog mawa sa grupo. Kana mang welcome ka sa grupo, no? Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si Rindon, 30 years old, nani siya fiancé ko no,
nga taga Cebu, ha? Mga taga Cebu, ha? Musta naman ay mga taga Vicente Soto Memorial Medical Center diya sa atong Southern Islands Medical Center Cooperative Canteen, no? Musta naman mo diya og mga taga Sambag Dos, no? Si George og Dr. George og Inday Ruiz, no? Musta naman diya og inyong mga kauban sa Panimalay, no? Si Panggang diya sa Verama og Dr. Iman Trusyo, Dr. Marian Dinopol, o ang imong gwapong husband, Dr. Dinopol. Okay? So, ako lagi ni panikamutan rin doon, matubag na ko na imong mga pangutana. Unang pangutana ni Rindon, no? Nganong naaman ko aning hematospermia? Unsa may hinungdan ani? Posible kaha nga sa sige nakog kapi. Hematospermia, as the name implies, meaning naa siya discoloration sa imong sperm, no? Kuan man god ang kining ang atong sperm, no? Normally kuan ni siya kanang medyo may pagka whitish o niya cloudy whitish ba niya mo yung pagka jelly-like consistency. But for some reasons na ay mga lanlain og color nga mogawas sa atong sperm nga mga lalaki, no? Na gitawag na to yellow. Kung yellow gani ang mo pagka-yellow gani ang color sa sperm, bot pa sa bot nga naay nasagol dihang ihi, no? Naay urine diha. Nya this could be due to prolonged abstinence, meaning wala na nimo magamit imong armas dugay ng panahon, no? Nya usapo diha na nga kinilaging medyo multiple sex partner, posible pog na kay mga sexually transmitted diseases. Mo nang murag mo yellowish ang imong sperm. Sa may mga sexually transmitted diseases, gonorrhea, syphilis, sanggruid, mo nang mga herpes. So mo na mga sexually transmitted diseases. No na nga mo yellow. Kung mo pula gani, pareha na imong concern nga sa term nimo, hematospermia, meaning na ay blood ganing sagol sa imong sperm, no? Na ay blood. Ang mga rason ani ng mga tao bitaw nga tagas og blood pressure, posible na ining putok diha nga small blood vessel, mga capillaries kay atong lawas mo dani sa mga kinds of blood vessels nga nagdaa sa atong dugo. Na gitawag na artery nga dagko ni sila nga may nagdag dugo nga oxygenated blood to different vital organs sa atong lawas. Essential for the normal functioning sa atong mga vital organs. Napoy mga veins kung tawagon nga nagdaa sa mga dugo nga dalhog balik ngadto sa lungs para ma-oxygenated. Naapot tay mga gagmay nga mga interconnecting nga mga blood vessels nga magitawag natong capillaries. Most likely mga tao bitaw nga tagas og blood pressure, kada mo tagas og 140 over 90 pataas, naay posibilidad nga muputok ning mga capillaries mo na nga naay dugo masagol diha sa supposed to be nga way presensya sa dugo nga mga fluids sa atong lawas, including na sa sperm, no? Napoy mga problema katong gitawag ingon ako mga sexually transmitted diseases o naay problema sa imong prostate, itong mga idara ng mga lalaki ug kanang imong atong testicles, no? So mao na, pero kini si Rindon na bata pa man 30 pa may edad yan, no? Napoy mga usahay na itawag na itom nga semen or sperm, rare ni siya due to dugo nga na pundo dia sa sagol sa semen. Komune sa mga mahitabo sa mga tao nga naay mga spinal cord injuries or naabay mga heavy metals dia sa atong lawas. So man ako ikasulti sa imong unang pangutan na rin doon ug napoy usahay gani nga may pag-greenish, no? Mga greenish nga semen na kay problema sa imong prostate o infection most likely naa po diha. So mga na ang mga rason. O kaduhang pangutana, tinuod ba nga wala rakoy ang ngayang kabalak-an aning hematospermia kay nawala ranig
iya ug harmless ra daw ni. Pero unsa may main cause ani? Mo na to akong gikuan, this could be due to inflammation. Ang ato pong diet, no? Sometimes if we eat yellowish mga carrots, mga yellowish, mo matter po para sa taga example ha. Dito ko sa kong farm the other day. Dito ko sa kong farm. Na ako'y mga pipila ka mga punuan ng mga dragon fruits, no? Na yellow, na puti ang colors. Ningkaon ko atong not yellow, red. Ningkaon ko atong kadang pula nga dragon fruit nga hinog nga nami daghan na hurot ako, duha ka buok ng hurot kay nindot man kanon. Pag pangihi nako ug pag pupo nako ang akong hugaw ug akong ihi, reddish sad, no? May pagka reddish. So mo na nga ang atong diet mo contribute po sa color sa atong mga discharges, sa atong feces o sa atong urine, including sperm. So diet ang kuana ni ug kanang lagi nang naay mga injury, inflammation mo na mga hinungdan. Ikatulong pangutana. Dihang nibisita ko espesyalista sa niining diaging buwan na diagnose og varicocele og oligospermia. Oligospermia. Asam man ko gikan ani, stress naman ko kaayo ani kay somehow napiktuhan ng sex life sa akong fiancé tungod ani. Oligospermia meaning gamay ra ang imong sperm count, kuda kay mga dagko-dagko ang mga ugat-ugat na ng varicocele. Mura bag varicose biton makita miton nato sa mga babae kasagaran uban nga naa sa tiil makuan. So naay mga ning dagko diha ang mga ugat for some reasons ako nang giingon could be due to some inflammations, and it could be due to dietary factor, no? So mao na nga people under stress, ang ilang mga immune system lower, ma-compromise. So therefore, these people nga under stress, they are more prone to develop not only this kind of problem but also other physiological nga mga problema. Kay mo lower man ang imong immune system. Meaning imong mga depensa sa lawas dili na makadepinsa normally kumpara sa imong normal state of mind. Sunod nga pangutana, okay ra kung magpasikan opinion? Of course, okay raman. Naghantag mga urologist ang duulon ani, no? Mga doktor nga urologist. May mga urologist akong kaila. Iking Tinasas, murag urologist na siya. Kung ubang ano siya sa Chongwa, no? Regards di mo mga taga Chongwa, no? Wala ko kadbisita. Doon na ba mo ilaing ka-suggest nga test nga angay pang undergo nako? Magdepende na sa decision sa imong attending urologist, na? O na sila yung mga eksperto aning mga kano sa man ka mo adto og urologist kung naanay persistent nga semen discoloration. Persistent meaning pirmi na gyud ba, dili kayo panagsalang nya labi na kay paminaw inugihi nimo unya naanay mga unusual discharges. Other than katong normal gyud. Ako malikon ang normal gyud nga color sa atong sperm is cloudy white na siya. Murag whitish gray ba. Unya may pagka jelly like ang iyang consistency. So mao na ako ikasulti sa mga problema rin doon dinhi sa Cebu, no? Regards dahil sa mga aroy atong silingan ay so sa kadaghan sa gusto na kong ingreto ano mo gawa sa kong dila, no? Mino Gabisay diha sa Bunbon ug si Gerbert and Marie de la Serna diha sa Talisay, no? Musta naman mayong pagpaminaw si Pau ug si kining mga Alex family, no? Mayong pagpaminaw. So hinaot na kay nakuto nga pagtulunan rin doon nga to sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kayo ko with Atty. Eileen Bathan sa pirmi ninyong pagpaminaw sa atong mga Arabian program. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayong adlaw.